Samtang atong Cyril, ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Arestado ang usa ka pulis nga nakadestino sa Divisoria Police Station sa Cagayan de Oro City. Human giingong nanion og posel sa iyang police official. Rason sa insidente ang giingong panagbikil nila tungod sa gifile nga mandatory leave sa suspetsado. Ano ang report? Priso o posibleng mataktak sa iyang pagkapulis si Police Staff Sergeant Teddy Durato, 38 anyos, og nakadestino sa Divisoria Police Station sa Cagayan de Oro City. Human nga iyang gitiunan og armas ang iyang kauban ng pulis. Batod sa Cagayan de Oro City Police Office kun Kokpo nga ang insidente nahitabo pasado alas 3 sa hapon adlong Lunes. Gikan nagpahigayon og checkpoint sa ilang area of responsibility ang suspetsado. Sa checkpoint pa lang, sige na kuno kini og bagutbot batok sa biktimang si Police Executive Master Sergeant Marjorie Akain tungod sa daw kalangan sa pagproseso siyang mandatory on leave. Human ang checkpoint, gilayong miadto sa police station ang suspect o gikumpronta ang biktima dala panion sa dala niini nga M16 rifle. So siguro kay dili man gusto mabakyum ang opisina sa Police Station 1, ang iyang na-applyan nga pizza adlaw doon na nakauna siguro nga PNCO nag-apply ani, so need to adjust ang admin PNCO o bati siguro niya ang medyo na dilatar o nalugay ang iyang proseso sa pag-apply sa maong mandatory leave. Daling nagpatunga ang kauban ng pulis o gibulag ang biktima og suspect. Gikustodiya na karon sa Kokpo ang suspect og pasakahan og kasong grave threat, alarm and scandal og RA 7277 o Magna Carta for Disabled Persons Act tungod usa ka PWD ang opisyal nga pulis nga biktima. Gilayong gidisarmahan sab ang suspetsado ug mag-atubang sab og kasong administratibo. So magatubang ang maong staff sergeant sa kining grave offense mo kuno siya, punishable by dismissal from police service, kining insubordination, conduct unbecoming of an officer. Matod sa Kokpo, nga dakong kalapasan ang gihimo sa suspect nga pulis. Nagpasalig kini nga walay pagdapig-dapig ang ilang himong investigasyon. Panghinaot nila nga mahimong leksyon ang nahitabo ug dili sundon sa uban pang pulis. Mo ni hang atong pahimangno sa atong kabaro, no, kauban nato sa buhat, you have to control your temper and anger, no, kay para dili mo santop sa ingon dani o gulahin ang pagbasol. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.